karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Inihap na lang ang mga adlaw ni Sarah sa kalibutan. Unsa? Fourth stage, cancer. Lord Jesus Christ. Mao ka ng tinuod bay. Luoy kay siya bay. Kung matake na bay, makita ni mo ngayon sa way kabutan. Way kabutangan ang ipati niyang sakit. Ikinahanglan ko niya bay. O gisabot ko ka ng bahina, Buloy. Kinahanglang lapdon akong pagsabot para sa kalipay ni Sarah. Teresa. Karon bay buloy. Unsa man? Traidor ba ko? Pagka-smoke ko yung dining kahintanga taon eh. Di lalim buloy. Pait kayo niya kahintang. Pero ang... Pero unsa, Buloy? Kuon. Tunahon daling mayo. Yung sinartista lang eh. Unsa? Nabaho na karoon panahon na. Inartista? Oo! Daghang artista eh. Para makuha nilang gusto. Maging artista. Di man tingali buloy. Tungod kay nakita na ko ang pait niyang kahintang. Ang iyang sitwasyon. Oo, hinoon. Kung tinuon mag gani na. Di po sa yun. Bidag nga no. Sus. Bidag yun eh. Bisan ako bay buloy. Di ko magatuo nga. Ingon niya na ang dangatan ang kahintang ni Sarah. Sa iloon lang kong pagduda ni mo Pipilo. Ang nag-artistar na Sarah. Buloy, paiting iyang kahimtang. Ayan ang karoon. Unsa ba? Oo. Mao nga na nanghina kong Lisa. Nga adto lang una ko ni Sarah. Oh. Kalbaryo na ni mo dayo eh. Andam ko mo sabot, Buloy. Oh. Mau ba? Bay, tuo ba day ka nga gusto kong mahitabo ni? No, dili bay. Kalit man ko kayo good. 4 stage ang cancer niya. Probida ginuo ko. O karon, muadto na ko dito silang Sarah. Awamin mo na. Sige. Sibat. Risa, adto na ko. Okay. Padayon, Piolo. Basta timani lang. Bisahan ko nimo. Dili ko ikaw biyaan. Tubanan na ba ha? Tungod kay kung di na mo tubanon ba kita'y mag-away. Kontrata. Ay kabala ka, bay buloy. Tumanong ko na. Sige, adto na ko. Sige bay Bilo. Og Risa, adto na ko. ayo bay. Okay. Sige, adto na ko. Piolo. Adto na ko. Amping. Oh. Dritsum lang. Hoy Bilo. Bay nga no? Dritsum lang kaglakaw to. Magali kay goodbye kiss na rin sa. Naunsa man taon ka eh. Amaw magkabuloy, uy. Nagdalit na si Piolo. Bitaw no? Bitaw no. Oh. Risa, adto na ko. Ikaw ba ni tuod jud kang buloy, sad? Bye. Ako di. Nga. Bayot ka. Aray na ko. Sige, bida. Tawa lang tayo naging kaimtang nga na. Ay, kalimtan mo lang taon ay. Di man mo kiss na ko, probida ay. Yabang yung kabay. Yabang ko. Minaw ko nimo. O napadi ka diha na ko magawa na ka. Aray na ko, aray na ko. Lagi taon. Oh. Kelar ka na. Saan ka? Okay, tingog-tingog mo ko diha. Nung saan ka? Mubalik pa ka siya na ako, buloy. Saan ba siya? Hindi ka nibiyad. Kaha, Ano? tumanon ka niya. Duda ba rin ka? Ano bisugot? Magkawat ka bisugot ka to siya, Sarah. Bida, bahala matigbak to, Sarah. Okay na ko, buloy. Okay na ko. Wa pa ko kahubsis ako mga luha. Oh, I hope safe daw. Sige, hilak ba yun na?
hilak, wa mga kaumsi si muluha. Hilak, bako, dangoy koy, hilak! Buloy. Sorry, Risa. Side ko, di kinisayin sa imong kabahin. Kini nakabot kong desisyon. Pero kinahanglan nga tubagon ko ang hangyo ni Sarah. Sorry kay Risa. May kakuhan ko rin. Pero dili po mahimo nga supakon ko ang manto sa akong kasing-kasing. Dili na ko kalimdan ang akong kaugalingon na mahal ko paghihapon si Sarah. Gano'n nakaangkon ka man din maong sakit, Sarah. Gano'n pa man. Ayaw palapit, Chipar. Ayaw paghilak. Di lang ako tuyoon, Imelda. Kung mo hilak ka, di pa daw ko kapugan ng akong kaugalingon. Ako lang unta ang giyatagan sa Ginoo. Ako lang unta ang iyang paantuson. Di lang atong anak. Chipar. Wa ko'y panghunong sa pagpangiliya. Na unta, lugwayan pa ang kinabuhi sa atong anak. Ingon man ang sabag ko, Chipar. Hindi na ako madawat. Hindi na ako madawat. Nga mahanaw ang atong anak. Dili, Imelda. Imelda. Gusto na. Gusto na. Iko na. Sakit kayo para na ako, Imelda. Na magtanaw sa akong anak na nakantos. Sakit kayo. Ma'am Imelda! Sir Chibay! Lucy, ngano? Ay, mag-iari tamre. Na nag-ampo din sa chapel kay nangita si Zara Ninja. Mao ba? Nga naman, Lucy. Gusto niya nga uli na lang sa ato, sa balay. Unsa? Sa... Lucy, si Piolo? Ay, wala pa man. Unsa? Ato na to si In Sarah. man day kining salbahis? Imelda, sige na. Ato na to si Sarah. Oh, Chibar. Hapit ako maabot sa ospital mo. No. Uy, ang mga tao. Nga naman na, nagdinag ka na iman. Nanginawang labang. Munong ko. Na ako ni Armas, mamusil ko no. Kinsa magha? Hoy, ayaw mo maglagan! Mahalit siya! Si Ruben ka na. Nagdag Armas. Kinsa may kontra? Huwag mo sunod ninyo, ha? Huwag mo sunod ninyo! Niya sa paingon tre. Bisan kinsa ninyo! Di na mo sibugan mga buwanga mo! Pamatyon to niya mo! Ha! Ha! Nagtuo mong nalisang ko ninyo! Hoy, sultian ta mo! Wa pa mataw ang tao nga akong ikahadlukan! Wa pa! Niya sa tre, nagpaingon tre sa akong second. Hoy! Ikaw nga sakyan ng kotse! Hunong mga ha? Unsa man, magmarites ka? Ha? Gawas niya! Gawas! Ah! Ipatira niya ang kotse ko. Gawas! Sa gusto ka, bukong ko ng windshield mo, ha? Gawas! Gawas up! Okay, mahimo. Gausot ko siya. Naon sa mga Ruben? Ha? Nabuwag ka? Yulo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!